Sa New Testament, ang sentro sa ebanghelyo si Hesukristo ra. Si Hesukristo ra ang gitudlo sa mga apostoles. Walay laing ngalan nga gitudlo sa mga apostoles. Wala magtudlo sila bahin ni Maria, wala sila magtudlo bahin sa kung kinsa nga mga santos, santa. Si Hesukristo ra gyud ang sentro sa kaluwasan, mo'y gitudlo sa mga apostoles. Basta half truth ang presentation, mga sir ug mga ma'am, dili gyud sila makaabot o dili ta makaabot sa insakto ug tama nga panghunahuna subay sa pagtagad mahitungod sa pagtulun-an og doktrina sa atoang Ginoong Kristo nga gitudlo niya diha sa iyang simbahan og sa mga nakasulat sa balaang kasulatan. Wala man tay supak nga ang sentro sa gitawag og kaluwasan, ang sentro sa pagtuo, mao nga atoang Ginoong Kristo. Kaya ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, dako ang pagtuo, dako ang iyang tawag ini pagtulun-an nga Christocentric. Buot ipasabot, si Kristo ang sentro sa tanang gitawag og pagtuo. Pero dili pwede nga ato ang i-eliminate, ato ang tanggalon ang mahal na Birheng Maria ug ang gitawag og mga santos. Ngano man, pinakauna kay kung tanggalon nimo ang mahal na Birheng Maria, di nimo tuuhan ang mahal na Birheng Maria, langkatan na lang pangalan sa mahal nga Birhen nga nakasulat sa balaang kasulatan. Nganong giapil man ang mahal nga Birhen diya sa balaang kasulatan? Tungod sa hinungdan nga ang mahal na Birhen naay dakong kalambigitan, naay dakong role sa kaluwasan sa gihimo ni Kristo kanang ato ang sentro sa gitawag og pagtuo. Number 2, dili mo abot si Kristo aning kalibutan na kung wala misugot ang mahal nga Birhen nga mamahimo siyang bayanan, mamahimo siyang instrumento nga ang iyang unod ug dugo iyang i-provide didto kang Ginoong Kristo aron iluwas tanang mga tawo nga motuo niya, di ba? Hebreohanon kapitulo 9 bersikulo 22, walay sala nga mapasaylo gawas kun giulaan kini og dugo, ug kanang dugoa, Hebrew chapter 2 verse 14, apil o tawag anang gikan na sa gitawag og mahal na Birhen kanang iyahang na-acquire. Ngano man kay ang Ginoong Kristo wala man nagparasyo't ikag langit padulog diri sa kalibutan, dili niagi mag-inahan og kabubut-on na sa Ginoong Dios nga kanang maong Kristo nga iyang bugto nga anak moagi gyud didto sa usa ka babae, ug kanang bayhana tawagon na niyang mama. Diba si Ginoong Kristo nagpaubos sa iyang kaugalingon, misulob siya sa gitawag og pagkaulipon, buot ipasabot gihimo niyang subject ang iyang kaugalingon sa tawag ining kinaiyahan sa tao tungod kay kabubut-on na sa iyang amahan. Kabubut-on sa iyang amahan nga matawo siya pinaagis babae. Kabubut-on sa iyang amahan nga matawo siya og tawagon niya ng maong bayhana nga diin asa nagpuyo sulod 9 ka bulan nga tawagon niyang mama. Unya pagkahuman imong tanggalon sa laing gitawag mga sekta. So buot ipasabot, si Kristo gani nisunod sa iyang amahan, kamo nganong wa mo mosunod? Kung mao man galing na ang inyuhang tawag ining pagtuo, di langkatan ninyo na nakasulat sa balang kasulatan kanang ngalan sa mahal na Birhen. Ingon siya, wala day tawag ining mga santos daw sa kwan ang sa kaluwasan. Tinuod bi apod na nga tawag ining ang mga santos dili sila ang manluluwas, pero ang mga santos makatabang sa kaluwasan. Ngano man, sumala pa na Ginoong Kristo ang nagdawat ninyo, nagdawat nako, nagdawat sa nagpadala kanako, ang nagsalikway kaninyo, nagsalikway kanako, nagsalikway sa nagpadala kanako. So kung dili kang pasidungog niya, dili tila mo dito mo dawat sa mga santos, wa pud ta mo dawat ng Kristo, wa pud ta mo di pud ta mo dawat sa nagpadala sa Ginoong Kristo. Ngano man, Saint John chapter 17 verse 10, sumala pa sa Ginoo, kay pinaagi kanila gipasidunggan ako nya inyong langkaton. Ang tinuod na Kristo na ay inahan, ang tinuod na Kristo nagprovide og pagkasanto sa mga tao nga mituo, misunod og nagpakamatay sa iyang gitawag og pagtuo. Mao ni tinuod na Kristo. Kanang inyong Kristo anak na sa liking kawayan. Ngano man niabot lag kalibutan nga walay inahan. Kanang inyong gitawag og Kristo puro lang siya lang. Kung baga wala siya tawag ini mga santos nga iyang gitawag og mga kauban. Muna kanang inyong pundok, wala may mga santos, ngano man kay wala man mo tagae og grasya sa pagkasantos, mo na kanang inyong pundok walay gitawag og santos. Bisan gani ng inyong founder, posible gyud nga. Naabot na nag-impierno ngano man kanang inyong founder nagkompetensya man kang Ginoong Kristo, nagtukod mag iyahang pundok, nagpaka-Kristo man po niya, tuo pod mo. So mo nang maimpierno gyud mo pag ang inyong tumanon kanang inyong gusto. Kung gusto mong malangit, tumana ang kabubuton ni Ginoong Kristo, tumanon ninyo ang kagustuhan ug kabubuton ni Kristo nga magpasakop ta siyang simbahan ug muila ta sa iyang mama. Muila pud ta sa mga taong santos, ngano man kay sumala pa ni Kristo kay pinaagi kanila mga santos gipasidunggan siya.